Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Usa ka lalaki dakpan human misuway og karnap sa sakyanan sa iyang kanhiamo sa General Santos City. Sospek nagmagahi pa pag-surrender bisan na corner na sa kapulisan sa Jensan. Upat ka individual samdan human gilabayan og eksplosibo ang usa ka compound sa Sharif Agwak. Amahan sa mipasa sa Civil Engineers Licensure Exam, nagdalit og libreng sakay sa iyang PUJ. Tungod sa gibuhat sa amahan, anak, doon na trabaho sa DPWH-11. Patayng lawas sa 15 anyos nga lalaki, napalgang naglutaw-lutaw sa Cagayan de Oro River. Og, opisyales sa Davao City LGU, wala daw giimbitahan, hinungdan nga no-show kini sa inspeksyon kagahapon ni Pangulong Bongbong Marcos sa Bukana Bridge.